Naisyaga YouTube Channel. Naisyaga YouTube Channel. Anaga palangga sa imo. Ang ginahimo namon nga programa para ini sa inyo tanan. Oops, kalintian na siya makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na tungod yari na ang Naisyaga Joke Time. Oo, nakita ko man to. Boss. Na. O gani ah. Sige lang kaya rin lamang ko di ka panilag. Hindi na sila kaluwa sa ako na. Ay, susa. Oo. Kabalo ko naman. Mas kubado? Sino na? Lolo Ilyong. Kuwan ang boss ko bala sa ginaubrahan ko. Ha? May nagbaton siya mo? Ay, kay sa tigulang ay ni sa ako na mainit ko. Sipaon ko di siya mo. Ara na la. Hello, Miloy ko. Ngagin pa tayo mong tawag la. Kabalo ka po. Hindi ako mag-istorya ka, Miloy. Ha? Nga Tungod bala sa ginpanghambal ni Enrique? Oo. Ara sa paminsaron kong hambal ni siyang ialalay nga si John Roy. Nga, may iban ko na si Miloy ko. Kag hindi kaniya palangga. Kasakit niya. Kasakit. Nano ka, Lola? Kasakit sa tiil ko. Natapakan mo. Ay, sorry. Ari na ako sulod. Papatubudan ay ako sa tubig. May ko siguro maligo na lang ako ay. Nadungduman ko pa si Tasyo sa una. Bisan anong matabo, hindi gito maligo. Ara si Lolo Miloy la. Sige na, sabta na. Hello, Miloy ko. Basta. Tawag naman. Nahidlaw na abi ako sa imo. Kamusta ka na da? Amin ko pamitas na sa doon. Basta gana. Asang date nato na duwa. Ay, kanakilig ko. La, hindi magtumbo-tumbo la. Nalipan ng abi ako. Nagpabilisan ako sa tinanoon ko. Dahil, istorya habla si Lolo mo, Miloy, kami pagwapa ko, anay. La, hindi pwede. Sa telepono mo lang ka mag-istorya. Mapagwapa ka, Gid. Ay, oo, galing no, gwapa naman ko galing adaan. Miloy ko, nakapreparar ka na da siyang sulok-sukon mo para sa date naton? Oo, natasok-sok na masok-sok ko sa dakon na kuhan. Pronto. Tingala ko man nga. Tingog mo pa lang, kagwapo na pamatian. Ako gwapo kay sa tingog ko. Oo. Pero uda, wala mo kita presya rin na do. Kung din ba kita nagtingulang, dapat kita nagdinaman.
kanugon ng abi nga wala ta kagin pakigbato no tani. Ay ambot nagwapa na gid si Catherine kon. Siya mo naghalin ang lahi niya. Aw susa. Kombinasyon tani do, kombinasyon. Oo. Ay, pero sige lang. Yun bala, kamalan mo ko ng kombinasyon. Ano? Aram lang kung may mapatay bala, may pagkatawag tipon, kombinasyon. Bilasyon na, Lolo Miloy. Abilasyon na. Dahil gusto mo may istorya kay Lolo Mamiloy? Pwede man la. Ay, hindi na lang gali Kay basi agawon mo siya bala sa akon ha. Buat kagina pa na blang tinaghol sa mga ido mo. Aga na, sige pataghol nila. Mayo paguro, buligan ko sila taghol ay para dasig matapos. Aw, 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 aw. Oy, hala. Pagkatapos tinaghol sa mga ido, naghuni naman ang mga tuko. Ay hala. May tricycle nga nagdulog sa akon at tubang. Uy, kag may babae nga nanaog. Ari galing titi ka ng Ay Uy, nadagdag pa. Hala. Oy, Day, kulang man piso ang plete mo? Ay hala. Kulang gali piso ang akon kwarta. Pwede nong ang piso. Kiss na lang. Ay, Day. Ako na lang bayad sang piso Sa akon ka na lang cash. Salamat, Day. Salamat naman inyong. Ay, Day, hindi anay magpalayo. Wala ka pa kakish sa akon. Abi ko swerte na. Hala, ang isa ka babae nagalakat pa kadto dire. Ay, sino siya man? Manong, Ay, Manong tawag sa akon. sa diin di gani ang direksyon pakadto sa City Hall? Pakadto sa City Hall, Day. Hindi ka katultol, haw? Wala ko kabalo sa direksyon. Kay sugod sang ginbayaan niya ako. Wala na ako makahibalo kung diin ang direksyon sa kabuhi ko. Hala. Ay, abaw. Lo, ari ka di gali, lo? Ari gali si... Uy, di na tong babae nga nagpalapit di sa akon kagina. Ato, lo, nag-upod sa ex niya. Ex, balikin ako, ex. Ay, ba? Lo? Ay, grabe na gid yung mga kabataan, subong. Nasa isip ko na yan, lo. Aba? Ote, ano ba sa English ang nasa isip? Nasa isip? Siyempre, lo. Ano? In my counting. Ay, wow.